Mugo tag suba mga badi. Suba man ni sapa, sapa ngani ni. Ako na si Carmel Lacatero. Over there. Naapo din si Kabangas. Kauban ako si Kabangas. Naapo din si Joseph Brown. Lagi kayo. Mag-stand do. Sabi ang mali ko sa video. Hi! Welcome to Lacatero Vlog. This is Ma'am Shi. Video na ka. Smile! Smile everyone! Wait! Wait! Hindi ko lang makapresent. Hindi ko nag-start. Dili, hait ang bato. Diyan na luguran. Diyan ka luguran. Sana ka nabasa sa pagtulis ka pa. Pagkano ka nagtulis mo? Sa balikan na to. Sa balikan na to ng mga labunon. Di ako danon diri. Serena ni Mike, Serena. Alang wala gawat balay na. Ano gali? Gusto mo ng mga cocktail? Uso, don't rock. Buad. Anja.
Basta! Oy, cellphone! Mahulog! Itong mga basura kay ang lubat ka na. No? Paliguan ko. Paliguan. Sakti na mo. Puro. Oo. Kaya mang ulong na tayo niya. Ilo lang. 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 Ilo mati dayon. Ay, gigapoy yan. Ay, aligo na. Ay, wala. Ligo. Ligo na. Ligo lang. Break ka. Kita kong ngipon. Sige lang yapong taon. Kita kong ngipon. Bakit niluto di pwede na kadagan kaya na oh. Saan na? Mga ano? Oh, kanang murag si Charon. Yan ako kay mag-import ko dito. Kaya tapos tindog. Boy, talagang pag-inuos. Ay, mangita ka sa batong akong galikuran. Puro manibato din yung dapita. Hey! Na! Ano, mo na. Ano? Iyala akong gabon. Ay! Hoy! Dala akong gabon.